kano sa imong sunod nga laban? Kung kinsa ang kalaban? Possible. Inaayos na mahimong si... Thank you very much. Sir, mga pila pa kalaban mo una ka mo retire man? Lord will love your parents. Yes! Yolo, Carlos Yolo, paminaw. 7 months pa na siya, nag-vaccine na. Nag-vaccine na. Huwag ka na ulan. Nag-ibitay na siya. Welcome to Gusto-Ka! Naato ang world champion sa boxing, si Charlie Suarez. Ayan. Uy, world champion from Sawata. Hello sir, welcome. Congratulations. Hello sir. Welcome. Yehey. Picture tayo mo sir. Balik lang kasi. Yes, sir, picture. Yehey. No? A few moments later. Ma'am. Ma'am, ina isa-isa po. Ako pa. Sa tanan mga followers kay Sir, isa na ko. Salamat sa inyong pagsuporta and please like my page, Charlie Suarez Official. Thank you. Thank you, sir. 1, 2, 3. Basta madaga na itong views, pwede na. Oh. Galahan ko. Alam mo pangutana, sir? Sige. Kuan lang. Kano sa imong sunod nga laban? Hopefully by this coming December, Lord willing, dito sa makuha na ito diri sa diri sa Manila Wow. or sa US. Pero wala pa ko kinsa ang kalaban. Possible. Inaayos na mahimong si Manuel Alberti itong World Champion. So, it depends on the negotiation pa. Okay. And salamat ko sa mga mga taga Sawatanon, part of San Isidro Davao del Norte na mga followers sa mga boxing, sa sports. Please continue to pray and support sa mga atleta nato na naghatag og dungog sa atong lugar, no. Dili lang sa boxing, dili lang sa ubang sports, basketball. Bagamat sa iba pang mga sports, sa yung mga aspirant athletes na encourage ninyo and hopefully sa mga followers wala pa nakailan ako, makailan na mo kay nag-follow mo kay Sir. And yun nga, please like and follow my official page, Charlie Suarez Official. And hopefully we see you soon ang mga followers ni Sir. Thank you very much. Sir, mga pila pa kalaban mo una ka mo retire man? Lord willing, kung makuha hanggang kaya pa. But dili naman magdugay, pero makuha lang yung undefeated and unification belt, 4 belts o 5 belts na and then magretiro na walang talo kung kaya. So mahimong history po na sa kuha. Yes, San Isidro din. Sir, unsay technique nimo nga taas magyutong kalaban nimo last tapos napatumba nimo? Compare sa imong nga height ba, mas kuan siya? Yung technique it depends sa yan sa mga plan. So ang game plan is dili lang jud siya manggigil and katod jud giaral pud namo. So sa kinabuhi nato dapat aralon nato ang ang mga moabot ng mga pagsulay. Yes. Di ata mahimong sama po na sa boxing di na ka mahimong imo siyang estudyuhan para sa pag-abot sa ina ng trials ma-overcome na to. Good planning dyan sa tanan para may matagumpay, maabot ang imong pangarap. God first, family, and plan. And lastly is dapat maging flexible tayo sa lahat ng bagay. Yeah, thank you very much. Sir, paki-shout out si Ma'am Arlene Famunti kay may student din. Sige, sir. Shout out sa ako ang pinakagwapa, pinaka
Kami na to nga isa na nag-develop sa kwa sa when I was grade 5 sa diri sa Sawata Elementary School. Wala ko kagigbunal na, wala nang hubag akong kamot na. Thank you, ma'am. Tungod sa pagbunal mo sa kamot. Ay mo kong boksingero ba? Si Ma'am Arlene Pamonte, I love you so much. See you soon. I love you so much. See you soon. Thank you. Thank you. Sir, thank you very much. Thank you. Congratulations. Salamat. God bless. Yung sayaw na to, sir. Oh, saya. Sir Chap, tungkol sa imong pagka-world champion man jud ka, no? So, kinsay imong inspiration para sa kaninga belt? Or any message or kinsa jud naka-inspire nga ano naabot kay ingan? Una, siyempre, dire man ko gibutang sa tong Ginoo as a boxer. And secondly, because of my to my parents, akong nanay, sa Linda Suarez, sa Wata, ang tatay. Sila jud ang nag-board sa kuha sa ilang pagpadako, pag maayo nila pagpadako sa kuha and pagsuportan na sa kuha noon hanggang ngayon. Number 1 jud una mga ma'am sir is dapat intact o okay ang relasyon nimo sa imong sa atong Ginoo, pangalawa sa imong parents, sa imong ginikanan. Kaya ang blessing from God gikan sa taas pababa sa ginikanan sa imuha. Yes. So kung gusto niyo mahimong successful life, dili lang man na tungod sa inyong kamaayo nga as a fighter o as a basketball players, kung unsa mang event, sports kung asa ka, dili na din basihan. Basihan na tungod kay relasyon sa Ginoo, relasyon sa family. Yes. Tapos ang blessings ana sa imuha na. Kung dili man sa imuha, baka sa next generation pa. So kana siya nakita na kung susi din na God, family, blessing sa imuha. Yes. Salamat kaayo sa inyong tanan. Yes, Mama. Sa message kayo, last message nimo kay mother. Sa akong nanay nga wala karon, Bijoy sir, wala siya karon, naglingkod. Bijoy po. Wala siya do karon. Ayan na. Okay. Proud mama, proud mama. Ayan. Ang nanay, wala man yun nakita ang nanay no, wala siya dire karon, di siya supportive. Dili no, dili wala man. Muna akong nanay dili supportive kung asa ko dire, di siya naguban tanawa. Oo, dili di ba? Kana siya ano lang bunga lang sa kalipay na ako. Yes. At sa tanang mga taga mga nagtrabaho dire nga makailan ako. Salamat sa inyong tanan and love your parents. Yes! Yolo, Carlos Yolo, paminaw. Nice yun na po tayo. Nice yun na po tayo. Baka masikat tayo. Thank you very much. So grabe po ang gihatag ni Puri nga pride and honor to our country, sir. Oo. Grabe. Ang nakalami pa dyan dito, sir, kaya ang pag-interview sa imo is from Sawata, Davao del Norte, Philippines. So, gusto din ako butangan nga from Guadalupe, Sawata. Ano dyan address na, no? Taas na mugod kayo. Taas na kayo. Baka may malisdan ang ano ba? Uy. Magbasa. Sawata na nandiyon. From Purok 4, Purok Guadalupe. Complete dyan. Then, house number. Oh, house number. Wala kami house number. Akong kanan si Nanay. Message Nanay. Thank you. Nay, message ni mo, unsa mong feeling nga ang imong anak world champion sa boxing? Of course, lipay jud ka. More on sa God, siyempre, of course, sa God din. Siyempre, salamat yun. Salamat sa Ginoo sa paghatag niya sa dansa, sa abilidad sa kamay. Of course. I-describe ni mo si Sir Charlie sa samtang nagtubo pa siya. Samtang nagtubo na siya, biri mo babol. Bata na siya. So, kanang murag na athletic yun siya. Since yan lang, lihok na, sobra kalihokan. And then pagkadako, 7 months pa na siya, nag-boxing na. Nag-boxing na. Huwag ka na ulan, nag-ibigay, na siya. Nga, hangtod nagpuyo siya sa aron di na mami sa sulod. Gikan sa balay hangtod sa gawas. Dili na mo nakaw magtumbling ra na siya. Sige tumbling. So lihok gyud kay siya na athletic. 10 years old ata or 9 nagadugba na gid siya siyang tatay og jogging mo. Jogging na siya o 10 kilometers.
Kuan pa lang siya. 10 years old pa lang. Oh, 10 years old Kaya pa. para training sa boxing yun iyang Dili gusto. pa man to boxing, pero Basta usually kina- jud siya kanang Ang athletic mudag, niya. ah. Ang iyang father is athletic man pod. Kaya murag sa iyahan na. Oo na ano. Niya O na, gusto yan niya. na, murag. Pero ang yan tayo nag-develop sa iyahan. Pero ang naka-challenge, ana, nga nung ngayong boxing, Oo. kay sige, nag-awayon sa iyang mga classmate, maghilak, mag-uli. Oo, Then, niya. ingon yung tatay nga, ingon siya, palit ko, glove kay, ko nga, hawd man ka mudagan, so mudagan na lang ka og awayon. Oo. Pero kung di ka mudagan, mapalit ka glove, so palit og glove. Sumbaga, dayon, para makabalos ka. Pero what ako nag-mind nga, kato di ay siya mo, Hinungdan. umpisa nga, Nagsugod. maana na siya, hantod na-develop siya. Nagsugod jud siya sa kanang murabag ang mga tao sa palibot nga nahimong sige sa iya ha, maoy naka-challenge niya nga na apir pa maagi lang mo. So naabot. May chance pa magpabugbog sa ako. Nga na ang ilang life. Nagsugod sa pinakaluoy ba nga yung sistema, na challenge, na develop, pero more on support Pero sa wag iyang na kay time nga laban niya sa laing nasod ni adto ka nag-witness ka live wala. Unsa man imong feeling inigdula niya? Unsa Hindi ko baan, luoy. nagatan-aw pud jud ka sa live Tanaw jud. lang ko kung adili Kana sa tanaw lang fight ko sa dyan. iyang dula kung humana Correct na, kabalo na ako nga unsay result. Pero kanang nagalaban pa dili Wala ka oy. kay Wala jud siya feeling sa nanay Dili madlok oy yun. ay jud as in lo. Kanya kay dugay naman siya nagakuno pa di ka naanan. Murag dili jud maandad ang kasing-kasing sa totoo lang basta inaanamot Kaya na lang. anan din ang kaan. Kanang pan lang kanang anya na lang jud kumutan daw. One time gani itong naglola sa Sagawas. Nag-abang ko og unsa nya. Iban jud kumutan daw tawag na ko si ang tatay ko yung ang tatay permanente. Pag ingon nga tanawa ang dula ni Charlie humana ang result. Dito pa ko ni tan-aw. Ada na kamutanaw ka ng daog Kanang humana. Ano man. Pero ever since wala man pud siya mapildi kalo sa Oo. Kay mahadlok ko sa mahitabo din na sa kung ano kakabalo sa kung ano ending. Kanang mas So at least magtanaw ni mo kampante na ka nga daog siya nga dili na ka habang nagdula siya, siyempre, of course, makikistorya Pero- yung Lord, protect my son, mana lang yun, okay. very good. Ay, gana, magod. Ang isa magod makakontrol mo kung strong ang imong pet. Pero kung ang imong pagtuo, more in material lang. Oo, wala. Kung ka, ma-busbo ka. Pero kung strong ka, ang ginoo ang imong strength, mo na nga, strong yun ka permitted. Ano lang. Mapila sila magsuon sila sa Siya lang yun. Sila day isa? Pero daghan na sila sa una. Daghan kung binuhi ba. Daghan na sila. Siguro, Kaya mas wala sagad. nakasunod siya nga igsuon. Plan siguro sagad na siya lang kay daghan man kayo na sila na atong gibuhi nga mga pag-umangkon nga mga ilo, mga Sa binaan imo inahan. tanan mo nang giblas po. Siguro maybe Unang giblas. gibiyaan sa mga inahan, anak. Nya sa ikaw iban, mga nagkuan. bisitanan nagsakit, kung mga gian mga bagyong padlong, dili dawaton sa ilang mga lula, way mapuy-an dito sa bukid mga anak. Ikaw ang Nya pobre kayo, mas gwapo ang musir ka nga gikinahanglan pa sa imong pamilya. Dili nang excess ni mga money mo ihatag sa uban. Yun ang ko nila sa uban. Mauna, nasa mutog ka pobre kay namuhi paglaing mga pobre. Sige lang, nagkumain lang na pobre kay at least buhi. nya fulfilling man ba? Lami man Pero sa sa totoo lang, ang tanan na akong mga ipagbuhi as of now, wala pa iperting pobriha, nga nangaminyo. plastar. Kanang okay lang. Plastar ilang. Okay lang sila din. Kanang, ay, wala ko gikaon. Inya, wala. Sila okay sila. Ay no. O isa na siya. So bisan pag kuan man may diingon ka nga pobre tanong nga dato naman jud ka no. Dili. Dili na. Dili po. Dahil wala. Dili dyan. As is gahapon. As is Pero gahapon. ang pinaka-difference lang, at least nakashare ka. Kaya bisan pag unsa ka lisod di daw sa ato ang kinabuhi makapangita jud paagi ang mo provide jud ang Ginoo jud no kay paagi kung asa ka dapat ibutang. Ako dili. labi na kay dagan ka ginabuhi ginatulungan so gina-providean pud ka ni Lord. Siguro, maybe. Kay, ino nang Ginoo nga. Kung unsa ang imong gitanong mo, ano yung mga ningon. Una, nita lang ang sistema sa kinabuhi. Di assemble ba, di humble, niya tapos unsa, bisag unsa ka kalisod, at least doon na kay ma-share. Oo. Importante nga, bisan sa imong kalisod, doon na kay mahatag. Ayaw tong excess ni mga income. Yes, salamat. Kalami ato no. Parang na imay moral reason na. Oh, ganti oy kidako. Oh, Lami nga. kung yun na siya, realize yun anak ko. Mo yun ang Tapos makita jud gani no nga ang imong anak napadako nimo og kuan kay
mo honor jud siya sa imo ha. Diba? Mo balik bisan usa siya sa successful nanay mama gihapon. Balik yun siya. Tapos ako jud siyang giingnan na isa unsay panalangin ay hatag sa Lord sa imo ha. Never jud ka malimot sa asa kagikan ug kinsa ka. Mo na siya. No. So asa sila nagapuyon? Di ba Sa na Panabo. ay Panabo na jud Ang sila iyang asawa na sa Panabo. Pulis niya asawa. So pulis kung iyang training sa Manila. Manila gid siya. Sometimes no na siya muuli kung na training pero actually ano lang siya militar na siya. Ang gani. So permi lang siya diri sa Wata back and Pag forth. nadyo na siya, ano gid na siya sa kuwa. Surprise ka na kung gahapon kay. So sa iyang anak, naay nagasunod nga boxer. Pila iyang anak? Gagmay pa maning anak. Pero puro tanan to, puro sila na Lalaki ka tao. Babae niya swimmer. Ang lalaki football, ang bunso nga 5 years old is ballet. So ang lalaki dili mag-boxing? Ambot lang ingon sa time to time maybe. Ana man to siya. Ana lang. Time to time maybe mamo. Ayun na no, dili na mga boxer. Ana ko siya. Pero ako kung ako dili na ko pero ang Ginoo man gud mi magpupuli. Yani. Wala jud kay dito mo di ta mo proclaim nga mauni atong maabot no ni. Pero in that most unsa yang ihatag anak lang. Yes. Okay. Unsay message nimo last time napay mga laban si Sir Charlie? Message nimo sa iya ha? Panayon lang niya ako saling sa Ginoo kung unsa ihatag itang kalooban na. Kinahanglan jud. God first jud. Everything is correct. Submit jud sa submit to God. Mo lang din na akong community sa iya. Din I'm open na inahin. Pero kami lang ang amo lang kay from mother to father din son. Din anak. Pamilya ni ba na focus to good. Nindot. Close and family. Nice, thank you and congratulations. Maka-proud ka ayo. Think positive, solid ka. Gino. Okay. Yun ang Ginoo. Kawas ka na ko, wala ka mo'y mahilo. Bibli ka naman sa siya. Oo, tinood. Thank you. Thank you, sir.